Ayan ako ba? Juya na mag-intro oy. Intro dyan. Ay. Asa mga tubay? Mali Sa mali na mga Pambay. kauban ron. Mr. Box. The best. Asi, terus Mas Ranwar. Maklaro. Dahil pa kita dah sa hayag ba? Hayag ay tura. Okay. Dito pa dito sa'yo ba? Dulong meron og sige to. Bulang bato. Walang bato adventure. Bakal daw magtrangko ron. Ito bang? Tugon ba ng kauban? Tagdo mo ako. Tara, ride out. Stop light. Oh. No. Time check alas 5:04 na namin sa Bintal. Stoplight agad. Hangak, hangak. Uy daw. Tama yun. Ala, quarter to 6, kalina na. Ayun sila oh. Ay. Ganyan na jud. Time check 5:34. Relax na. Box. Nahigil ang po. Ha? Ato magod kartiin, ikapito pa ko ng pagbiyak. Ah. Hindi, kasi mo pilo ka, napakagawa na bilin niya. Ah. May number 8, Ah. ay number 9 na daan. Ah. Ito, wala mo ba ikaw niya? Kaya ang mga bigring to, bigugas mo na to. Ma. Pwede mga magbigring basta. May pa magbigring na ito na sa patag, ano? Ah, pwede man. Hindi naman ako ng bigring. Luwas bakal niya ba eh? Okay, cute. Time check alas 6, impuntog yun. Mamay kaon. Shoutout tabi kante. Ingaw kay kate ba? Ikuhaan dyan mo mailos bakal yan. Ay nako. Nako. Oy, di volunteer og trangko guys. Selamat daan.
No. Ratata, tabok. Dili ba to? Dito. Dito padulong sa ito, Prayer Mountain. No kayo. Gamay ni kayo. Muna man deo. Kani puno. Kita tagruta perubahan dah. Kan yan kay mo ngana jud mo Puni Farm alas 6 42 pwede tayo alas city no medyo na daw kayo may kinaplatan namong ilong naplatan namong master box. Sila plata pod box. Ilong. Namin ang init kay ba no kay sa mo to gutom ba. Kagutom gyud. Ano man ni magtrabaho diri bang? Man makarabis day. Sila kadlaw ni trabaho ni. Ano man? Isuro. Ano may diri banda sa Kawayan. Oras 6:55. Juga dali mi sa mong dagan kay ito na. Sakat may patag ang ilong. So, okay. Yan. Alas City na yun. Okay. Murag. Dili na itong distansya kay Tupper ba? Cuman, minor ta ka diyat? Dito sa patag yung norwang. Humana ni. Minor ta dito. Ay day, logi ta dre. Haka man. Ha? Kadiyot ka no? Kanong kurbada. Nara sa Gis ang dagan. Medyo gutom na. Gutom na kawang? Oo. Kaning pan nga galibig-labig sa handlebar oh. Kaning pan nga galibig-labig sa handlebar ba labi na kayo. Pakon. Ay salamat. Sana all. Paubos na. Ito sa arko.
Saan na siya? Picture tayo rin. Nakalya. Wala pa. Nga. Kuhan siguro. 400 meters. Weekender eh. Padung dito sa barangay hall. Layo pa. Batong saka juga kayo. At least na city na. Apay 16 kilometers. Di pa to 16. Siguro. Hindi na ko sigurado sad. Ito siguro 16 ah, 20. Sa igo-igo gyud pag ko. Igo-igo gyud pag ko. Kapay labot itong pasulod na gyud. Wala. Wala na. Basta siguro pa nila. Sa para sip dadag pa yung payong. Isa ta. Isa tapos te. Kaya na din sa kaka, makatagalog ka. Dili, tungod mo na sa uwi. Lahit-lahit story mo. Si picture to sir. Major. Sihi. Say, Sihi. so good pa ita. Stretch, stretch. Haplas. Inhale, exhale sa inhale. Count sa sigurd makayo. Count on. Kani sa kanabi. Timo tani. Sante mo ah. Kobox. Dako bagay tag 10 ba ni? Oh, great. Kusi, kadaw kayo, makurot mo isa. Grabe ang dako pag yung part ang gikuan sa kuha. Ayo, japon. Ano ko pa lang. Ayo, mga kangan. Ito isa. Sabi mo, nakatimo may gamay dito. So, busog-busog na gamay. Miya regroup. So, gamay bang? Sikit kayo magsiglingkod. Igong sa kusog. Taas-taas ni. Pero mubo lang. Subida nga mubo. Ha. Apit na ba yung mahurot? Pagpalit na daan. Og Pag-umiga. bakit dahil ko sa kabaldi? Panghalo, panghumul tama daan dito. Pag-iya sa bukid nyo na kana oh. Ani. Tayo na. Ha. Time check, alas 7. 39. Ang oras hatod kaninyo sa Omega. Grabe. Halina sa akong umiga ron eh. Isprehi ko, be. Ha? Ano na ito na tuwan?
Ayaw po, grabe po ka. Ayaw sa na po, grabe. Dari bang oh? Woohoo! Apa ya agak skol? Ini topik tiket. Ay, panay mo gyapon among sudan ugaw po kayo. Ay, salamat dito. Lumi bilhin tubig dito. Tubig tadan full tank. Kaya lalayo pang proximity. Pwede eh, may bayad ko no? Selamat. Banti bread. Oh, sepasan bakal liok, ini magtibog na. Tibog na radaiwang. Gana ta. Ha? Ito no. Paluya man ay kag makainom. Oh, ang hangin diri. Ay kabalakan na kay kana nga kags ni agi na dire. Kana nga crankset. Okay. Ala na, ragwa na gyud kawang. Karena naman siguro Pasaka. Lucu ko Sirado pa yun. Kita mo sulod niya. Grabe. Tara. Nakatimo na. Welcome to the real show. Hello, pali ko nakagamit sa akong forbidden technique. Hey! Masawa. Uy, 22, no? Ay, sus. Forbidden tiklo. Tanggal lagi. Ayay. Ha? Sakay mo tayo? Sakay mo? Ha?
Ano dyan? Di man. Nabili mong kalag sa baba. Ha? Hinayo na ganti kailan na. Bawi na ni. Ga. May pag nagpuyos balay tino. Gani. May pag namugag kahoy. Naganawag naman ron. Grabe ka power ng Anwar. Nasa likod. Tapos ba ito? Kailangan na ito ang Taytay City na kags. Hindi kinabilang ko na itong pila. Kobra sa kadyot. May lang. Siminto na gada. Tagbalik kay kulangan. Oy, tulak naman. Kuha na kong highlights. Lapis di. Tulak sa. Sapa? Nagtagbalik, balik ko na to. Perfect na to. Di ba kaya kami kay una nang mabta dire, walay sakay bike lagi, bagtas sa tanan. Makaya pa kay bato-bato. Saka na ko dio. Wala na. Balance na. Wala na. Hali na. Wang. Wala may ko nakudbaan niya akong 22 nga dora bukbot. Dora ka bukbot na kunit. Lala, hina lang. Lagi ko po. Wala oh. Sana ka nagiyan natin mo. Dili ka mag-my day. Ito. Regroup. Sa inahan, sa kanunay, panabang. Grabe akong singot. Grabe, pawira ni mo eh. Ito sana mo si Master Tuped. Regroup sa ta. Sabihan ta panaog. Kasi pa tayo kayo. Ito siya magsapa ka
Pasok ng isa. Sa ganahan. Sa ganahan ng manabang. Sakag ako na. Ay, padlock. Oo. Straight. Yan na, sa right. Mana siya ang balay. Ini panawag na siya dire. After anin niya, kasagingan na. Panawag dire nga dulog kayo ha. Ata nakita nang bay. Hindi pa layo pa ni. Mapakitagay ka agad ka manong. Aw inyo ka, mao sa mo dili. Mao. Kanang balay nga tinaran ako nga panawag. Ato ba paguli ani? Sa kaon ta nagbalik. Hmm? Be, Hadlok pa ko manaog isang tata. dali mong naog. Wala na, sobra. Be. Hook. Asa ba ito bay? Sa pulang bato. Sa isla pulang bato? Pulang Bato. Asa ba bay? Kani? Kani siya dire niya. Pa-right. Nya dito na. Kano? At bang na. Game. Tara. Ha? Ano ka? Muli ka? Dari sa taas. Lalo, babuir. Ya. Agak rame dong. Jawa. Nanti bitaw di kamu siya pag humana ng patoo ha. Ay paubos naman din. Gida kami natin. Oh, awara doon na ako, matay maumot. Dito wala ulit. Oh. Si picture sa tadi. Huh. Nya kan ni, naog man ni. Oh. Dijuan tadi dito bang. Mubo ra man. Ha? Mubo ra. Mubo ra ba? Dito lang naog. Aro ba? Asa man pa right ta? Ah, si dire pa right. Nak na bayan. Oh. Kalkal man yung mga bato. Super naog. Partida kaya naka-coil pa kaya na. Partida naka-coil pa. Nasa exit yang lakas. Up. Oke. Dati. Tira? Enggak. Udah. Ay, dali oh. Lapas ta.
Diri nga balay. Di pa pero 58. Dali ra kinaabot si Box ba no? Bakali kay mo. Master to per gani. Dapat ano nga siya magbike tayo siya magdagan. Hapit ko katong isa. May gani pag tanaw na ko sa wala. Ay to aday. Shout out mo guys. Oh. Shut up me, shut up. Hi, nagsuroy lang naman yung master raw ni master. Ano lang mo kasuroy. Yung Princess Anwar. Bili na naman mong bike dito. Di ma sulod na diri. Bili na mo to, di na naman to kuhaon, magmotor na pa uli. Sumuni siya ang entrance sa Pulang Bato. Sagingan. Asa hala. Pero shout Luwag out. ba niya akong sapatos? Isti. Luwag ba niya akong sapatos? Ako ga, tapos slide pa dyan karon. Uy! Naka. Hala. Mana siya. Nahintay lang. Ah, Lalo. sakit kinestiil ba? Nama kay gulitan. Na, gulitanan. Imong pagsalig sa Ginoo. Ora. Hala, grabe. No. Hala. Kaya kasi siya lala sir. Hala. So, masig. Gunit lang, Nahinin niya ba eh. Narito Max. Last ko. Actually, nervous ba? Bang, bang, bang.